Pa kuan kaya? Saka babaw. Babaw. Aw, sa grill lang yaw. Unsa paabot mo? Bisag, ha? So karon mga higala, atong masaksihan ang tinuod nga kahimtang sa atong mga habal-habal drivers nga adlaw-adlaw nagpaningkamot aron makapanginabuhi. Samtang nagsunod ko kaniya og nagvideo, makita nato kung unsa kalisod ang dalan ng iyang giagian. So gikan pa kini sa poblasyon Alabel, din malit siya og mga kinahanglanon. Karga niya karon ang iyang mga pinamalit og kinahanglan na kining madala pauli bisan pa sa kapait ug kalisod sa dalan. Tan-awa ninyo mga kahigala ang maputi kaayo nga agianan. Usa ka sayo nimo nga lihok mahimong musangpot sa pagkatumba o aksidente. Apan tungod sa iyang kahibalo o kasinatian sa pagpamaneho, hinahinay niyang giagian ang matagbahin sa kalsada. Usahay mga kahigala sayon ra nato tan-awon ang ilang trabaho. Musakay ta, mubayad og manadayon ang biyahe. Apan wala nato makita ang ilang adlaw-adlaw nga pakigbisog. Init sa adlaw, kusog nga ulan, lubak-lubak ug maputik nga mga dalan. Ila kining ginahimo aron lang adunay kitay aron matubag ang ilang panginahanglanon sa ilang pamilya. Lison-lisod ang kahimtang padayon gyapon sila sa pagpanarbaho. Dili sila dali muhunong tungod kay daghan ang nagsalig kanina, labi na sa mga lugar nga lisod sudlon sa uban sakyanan. Ang habal-habal dili lang ordinaryong motorsiklo para sa uban, kundili sa kini kaimportante nga paagi sa transportasyon ug panginabuhian. Busa sa atong mga habal-habal drivers, daghang salamat sa inyong sakripisyo ug serbisyo. Saludo kami sa inyo. Kusog kaisog ug pagpaningkamot ang inyong kada biyahe. Usa ka inspirasyon nga nagpamatuod nga bisan unsa kalisod ang dalan, basta adunay determinasyon, makaabot gihapon ta sa atong padulngan.